Meaning bahina may gala atong nimong bisita karon no si kanhi councilor city councilor Jimmy Hilor. Gusto na itong masayran kani ha o unsa iyang panglantaw no sa pagkakaroon sa dakbayan sa Malaybalay. Kanhi nimong pag-iitan nga politiko o yung manasod nimong fiscalizer sa city council. Sir, may hapon. May hapon rin. Okay. So may assessment nimo in tan-aw nimo karon sa nahitabo sa dakbayan sa Malaybalay. Taon-taon na sa Drake nga walay nahitabo nga bibo maayo nga kumbati kuning ta sa nga eleksyon ang ulahi na akong madumduman mao katong eleksyon na ni Parly Tilandoca og ni Doc Boy Flores kani kongresista og kani mayor nga Flores. So karon nakita ko gwapo nang mulang exciting kini nga eleksyon. Gwapo nga kumbati labi na nga ang duha ka suod nga managhigala nga partner gayod wa pa manggani matiwas ang ilang primerong termino nag-away na. Sa ato sa una medyo magkatiwas sa ang mga termino hantod nga naa sila imo challenge pero karon ang grabe ka partner mo na nag-inkwentro. Tabaw na gyud nga nahimo nga exciting kay ang atong dugay nagipaabot sige aghaton sa mga tao nga mubalik paglansad kay mi lansad man kini siya niagtong una sa dakong paglansad isip nga regular nga konsehal sa niagto pa munisipyo sa Malaybalay ni balik naman karon usa sa gilantaw nga mga potential leaders nato dinhi sa dakbayan sa Malaybalay gani pa sa panahon nga wala pa man gani kaabot kining kasamtangan mayor dinhi sa dakbayan sa Malaybalay. Pwede ba ito mabalikan ang panaguban ni Bikbik o ni Iñaki diha sa politika sa Malaybalay? Mayo ka na nga pangutana rin kay matod pa nila nga ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Sa ato pa dili kita makaabot dito sa atong galantaon nga kaugmaon kung dili nato lingion ang atong kagahapon. Ug nasayod yun ko sa tanan nga istorya nini. Sige kaingon ko na sa unahan dik ilan ko si Litoy Marabi dili lang tungod kay usa siya ka lumulupyo sa Malaybalay dinhigi pa ka tawo dinhi nagtungha sa elementary ug sa high school dinhi nag-establishar sa iyang negosyo nagbugna siyang pamilya ug dinhi nag-asenso isip usa ka maayo nga negosyante ug lagmit dinhi rasad mamatay so kini siya kuan gini siya kung atong pagkatawgon usa ka true-blooded nga Malaybalay. Nidagan siya, nilansad siya pagka-mayor na itong 1992 nga kaatbang ni Bobby Casanova o ni Nick Rulan. Ug wala magdahom ang mga katawhan magani itong panahon nga tiriwala sa iyang kabatanon. Maayo na manulti ug maayo na daan ang iyang panglantaw. Apan wala lagi palari. Ubos sa iyang partido na itong panahon na rin ang usa ka tawo nga nagngalan og Bikbik Aldiger nga atong naila karon nga kasamtangang vice mayor ug anang panahon na sad ako milansad nga usa ka konsehal ubos sa bando nga LDP uban sa among kandidato pagka mayor si Bobby Casanova ug vice mayor si Doc Boy Flores. Ug kini si Bikbik Aldiger was number 8 siya ang murag last na slot sa nakadaog nga 8 lamang pamaniagto nga konsehal ako number 4 ug nagkurat gani mi kay virtually unknown kini siya pero nakalusot maayo man sa dahigyod mga kampanya ug naapoy mga daghan nga suporta dito sa Basakan area. Makugi kabata. Makugi sa iluon lang ko kay ako mong tugan ko tinuod makugi dili man gyud hinon nga ang kakugi para gyud sa kalambuan sa atong munisipyo sa Malaybalay apan makugi sad para sa iyang kaugalingon
Buti pasabot niya na ng mga panahon man gani nga dapat nga naa kami sa session kay mauman kini ang buluhaton sa usa ka konsehal. Ana siya sa mga kabarangayan kay na siya invitasyon digto ug iya nga ipalabi kini nga mga kalihukan imbis nga diha sa iyang trabaho isip usa ka konsehal. Kay nasayo na kita nga ang katuyuan mas daghan matag madaw-daw nga boto. Ug tungod niini nga kagugirik may bunga sa gini sa election sa 1995 sa sunod nga election kay 1992 man kadto ug matag tulo ka tuig man ang election nahimo siya nga number 3 gikan sa number 8 ug humot siya sa mga katawhan kay ang imahe gid ini niya buutan nga tao maabi-abihon mapahiyumon soft spoken kontra sa ato nga medyo bugoy-bugoy ug may pagkamal dito sa ginagmay pero wala sa pasagad sa atong trabaho isip usa ka legislator. Anyway, sa sunod nga election ini sa ikatulo nga meeting namo sa pagka-election 1998 iyan ang gibit-bit kining si Iñaki Zubiri. May dumduman ako nga yaning panahon na nangampanya kami parte sa kadakbayan sa Malaybalay. Kay muagi malagig plebisito so nangampanya kami sa mga katawan nga mas maayo nga mahimo nga dakbayan ng Malaybalay, mas dako atong income, mas dagan atong maangkon nga miuras og mga proyekto og ingon man nga mga social projects para sa katawan. Ni siya ang nagbitbit ni ining nganlan og Iñaki Zubiri. Ug siyempre tunog kayo nga apelyido kay dako man sad nga politiko didto sa South ang iyang uyuan nga si Jose Maria Zubiri. Ug mahinumduman ko nining panahon na rin pakakatawa lagi ako sa panghitabo karon kay naay usa ka yano nga kagawad diha sa Sumpong iyang ngalan si Bambam Tan kung mahinumduman nimo anak sa kanhi kapitan kani kagawad Sumpong na no oo kanhi kagawad empleyado na noon na siya karon sa Iñaki sa munisipyo apan madumduman ko na ng panahon na ingon siya nga kanang nikuha mo anang tawhana mura mong nikuha og tao nga ipukpok sa inyong ulo pero naaman lagi murag nagmaninoy nangabugar para kaniya mao si Big Pickle Digger ingko nga wala man tay mahimo niini unya sayon pud mo hangyo nga makaliot sa makakuha og slot sa konsehal kay inilaman nga pamilya sa natad sa politiko ug niini nga eleksyon 1998 ikatulo sa nako ang election ikatulo ni Big Big si Big Big ni number 1 gikan sa number 3 so nakita nimo from number 8 na number 3 to number 1 tungod nga sa iyang brand of politics kapangitaon man kining personalized nga brand sa politics but all through this time wala gyud nako makita ang kanang iyang pangnantaw gyud nga para sa atoa ang pagpangandam para sa kaugalingon tingali kina siya nakaprograma gusto baka niya nga mamayor siya pohon so mo'y murag katuyuan ug magkakita niya kung unsaon kana lugar politiko ay siya sa mga ano yung matawag na ito ngayon ang ipangandaman oo og iyang gibitbit kini si Iñaki tingali kay tungod sa iyang kagalingon lang dili man tingali gid siya makaabot diha sa anang iyang gilantaw pero kung magtandim sila mauna man tingali ning usa nga bahalag medyo mas ulahi pa niya pero mag-ubad gid sila susama pananglitan sa nahitabo karon nga si Iñaki nahimong mayor ug si Big Big nahimong vice mayor tungod sa ilang partnership may numduman correct nining mga panahon na nga ang pangampanya ni Iñaki ingon siya nga ako nagpuyo na sulod sa napulo katuig din sa Malaybalay maayo ang inyong pagresiber sa ako ug mao nga gusto ko ni suklian sa maayo nga pagpanerbisyo kaninyo isip usa ka konsehal 10 years lang siya sa Malaybalay ug
gingon ko na sa imo nga ining election 1998 si Big Pig ang number 1, si Iñaki ang number 2. Tungod sa ilang partnership, maglain ni sila sa iyo sa buntag, maglakaw ni sila gilaha. Mahuman ang kampanya, mawala ni sila, maglakaw sila gilaha. Murag nakaplano na. Gani man, pagkahuman ini, nag-last term naman kami ni Big Big. Ako nahima ko nga sports coordinator ni Doc Boy. Isip katong mayor na siya. O si Big Big nahimo nga board member. Nakapahuway ako sa 2001, paingon sa 2004. Si Iñaki nag-second term, si Big Big nahimo nga board member. Duha ka termino lamang nga board member si Big Big. Gikuha siya balik ni Jusubiri, gihangyo nga ipabalik nga konsehal sa city. Wala pa mahuman ang tulo ka termino pagka board member. Nasabta na namo ngano. Kay human ni ining election sa 2004 pagbalik namo sa 2004 nakabalik mi board member sa Big Big second term. 2007 nibalik siya pagka konsehal. Human sa iyang duha ka termino nga board member kay gi-set up na daan. Mag last term naman si Doc Boy sa 2010. So dili na siya makadagan. So giplano daan nga ang usa mahimong mayor, ang usa mahimong vice mayor. Umadumduman gid nako si kanhi gobernador anang panahon na GRC nga ilang katawgon si Josuwiri. Nga ko nga go murag palangga gyud ni walang tawanan siya nga buutan gyud kay ni siya nga tao Jin. Si Big Big ang gimen. Si Big Big. Di gid nato madinay nga buutan kay nga tao. Nakurat ako karon nga hinabi kami ni Parilitoy, niingon siya dito nga toy kon mapildi man ugaling si Iñaki, mas maayo unta nga ikaw makadaog di lang gyud si Big Big. Pero kini ang iyang gi-repair na itong panahon sa una nga buutan gyud kuno kay nga tao. So basta dai dili na sila mag-uban, dili na buutan. Apan kini ang akong kakatingadaan. Grabe ni sila ka-partner. So mutong nahitabo nga nakabalik siya isip konsehal. Si Iñaki duha lamang ka termino isip kagawad, nahimo na siya nga vice mayor. Unya pagkahuman sa iyang duha ka termino nga vice mayor, nagdagan siya pagka mayor. Ang ilang partnership natuman na gyud. Ang usa nahimo nga mayor, ang usa vice mayor. Ang akong katingad-an Rick, kagrabe ang nila ka-partner nga they complement each other, no? Aron lang nga makabot nila ng ilang ambisyon. Nga nagkabingkil man unsa bagyo'y giawayan. Mabantayan ako nga sa panahon nga mayor si Iñaki, pag-ingon ang mga tao, nakamag-anak incorporated kuno si Big Big kay iyahang anak nahimong sports coordinator. Ang iyang manghod nahimo nga executive assistant to the mayor ug daghan pa nga mga accommodation. So nasabi yung butaan na it's a payment to a political debt, no? Bayad sa utang nga naabkabot niya kanang posisyon. O karon himuon nila mismo sa kasamtangan mayor batok sa kasamtangan vice mayor nga nakigatbang na kaniya nga ang nagkamag-anak incorporated kano, pero si kinsa ba ang nag-appoint, dili ba siya man ang appointing officer. So sa ato pa tungod kina sila tandem, doon na sila ilang gitawag pa nato conjugal dictatorship in Malaybalay, no? So kontrolado man gud nila na karon amot say wala nila gikasabutan o kining dako kay nga pangutana kay dili man gyud sa nila masulti insakto kun ngano unsay lagi awayan na nag-ingon nga tungod kuno sa droga, naapoy nag-ingon nga tungod kuno sa binahina, ug naapoy nag-ingon nga ambisyon lang gyud nga mugulits gahom. Nga di na pakahulat nga mahuman ang tulo ka termino nga gusto na gyud nga atbangan kay tan-aw niya nga kaya niya.
So, Ato tanaw ni duha. Unsay papel nila sa kahimtang sa atong merkado karon sa dakbayan? kini nga itong merkado, Rick, nahitabo ni itong panahon nga ako ni Pahuway. So, dinhini siya nasugdan sa term ender ko sa akong first 3 terms 2001, 1998 to 2001 man to. So dinhini na mold, no, dinhini na conceptualize ang merkado. Ug ni anang panahon na kini atong kasamtangan mayor karon nga milingkod. Siya ang chairman sa Committee on Infrastructure, Engineering and Infrastructure. So, primarily tungod kay kini building man, it's an engineering work. So, siya ang naglantaw ni ana. O aktibo siya ni anang mga panahon na. Busa dili siya makapanghunaw ni ana. Kaysa sinugdanan pa lamang, siya ang naglantaw ni ana. Kung niabot sa punto nga kini na-rekomendar og lantaw nga usa ka feasible project para sa atong dagpayan. Naa siya active role ini, active participation. Ang ako nga katingad-an nga nahuman naman ang phase 1, timing nahuman po ang termino ni Dupoy. Unya nahulog man ni nga partly his brainchild, no, iyang nga mga panglantaw, iyang proyekto. Nganong wala man padayon na dinhi sa iyang termino. Tungod ba kay paspasan sa radyo? Tungod ba nga nahimo kini nga medyo kontrobersyal o ka sa lawayon sa mga katawhan? Kung wala nimo padayon na sa ato pa, medyo nadutlan ka ug basig naagyoy dili maayo nga imong gitaguan nga ngano nga kahadlok man kamo padayon nga unta kining tanan nangagi man sa daghang proseso ug kapila man kini muagi sa sanggunian. So ang paghimo sa feasibility study ani doon ni kasuros bikbikan. Na ay wala si Big nga na panahon na. In fairness para sa kang Big, naa naman siya sa board member man siya na panahon. Si Iñaki. Kay siya ang chairman sa Committee on Engineering and Infrastructure. Atong panahon na. Anang panahon na. So ang nag-design sa feasibility study, walay ka relasyon sa kontratista ng mga project. Muni ang makalingaw Rick, kay sa 2004 human ang pagpahuway sa 2001 paingon sunod sa tulog ko tuig. So 2004 pwede na sad mimulan sa dubalik. Nagseminar ko sa UP, sa ilang School of Government. Usa ka semana kapinto nga seminar na ako'y nakauban dito taga Toledo. Usa ka karaan sad nga konsehal, 20 years sad siya nga konsehal. Ug gikan siya sa bangko. I think a manager, basta balo siya sa technical. Taga Toledo City, Cebu. Ingon siya nga kanang construction sa inyo, kanang di ba mao kini nga grupo ang naghimo sa feasibility study. Yeah. Oh, mo gihapon na sa amo. Di ba ang contractor mao kini? Oh, mao gihapon na sa amo. Og ang financer, ang kanang mo kay build operate transfer man, so kinahanglan nga naay ka-partner nga mo finance ana nga building og dito ta maghinahini og bayad nga ang atong gihimo nga garantiya ang atong IRA or internal revenue allotment. Mao sa kini ko nga mao gihapon. Siya mo gihapon na sa amo sa Toledo. Siya nga interconnected ni sila tulo. So sa ato pa nga ang feasibility study kung mahimo tason gyud kay aron sad ako ang construction cost and so forth and so on.
Nga pagbantay mo anak kay kung buto na unaon pwede naman na nga mo direkta og loan sa usa ka bangko sama sa land bank dili na iagi sa ingon ini. Ug sa pagbalik ko human agtong seminar nako sa UP tingnan ko ako mga kauban apan ni anang mga panahon na rig dili kayo interesado ka paminaw sa ako ang mga kauban namo kay pipila raman mi bag-uhay adto ang kasagara sa ila mga karaan, mga incumbent sa niagi nga administration. Uga bantog ra nga dili sila interesado nga unta angay man kana paminawan kay alarming man kana nga balita. Nasayo na kita nga natiman na sila nga daan sa niagihay pa nga administrasyon. Uga pinakalabaw nga natiman ko no. Sumala ni agtong nireklamo nga babae kay gapaningin lang nganong di pa ka-implement ang construction kay naka-invest na biya sila. Mao ang niya itong panahon na ang committee chairman sa engineering and infrastructure. May nakakulam ang babae. Muy naatiman. Utang na lang kay lisod na. So, hangtod karon mo man ang hinungdan nga problema sa pagputuman ang atong public market. Ang nahitabo sa public market, Rick, ingunani. Sa kanto na-realize rin gihapon. Lugar nga, labi na nga nagkita ng kontrobersya, unya, dili mong yun kinahanglan mo agi pagtong financing, gi-pay off na to na. Gi-transfer na to sa land bank. You know, just the way as I suggested it. Nga nung dili man tamo dito sa land bank. Anyway, nasulbad naman sa lugar tong unsa man ugaling katong mga arrangement nga previous lugar nga dili na kay mangita katong angay maningil kay naka-construction naman so medyo dili gyud totally pero party everybody happy na. So ang loan mura gibay off ang city mo naglink ta sa land bank kag hangyoon nga i-buy off na lang ni nga loan aron nga diha na lang iutangan sa land bank o dili na niini nga mga financing firms. So katong na-share nga to sa mga city councilor, mo to gikan sa financier, sa kontraktor o dito sa nag-design pa sa wala ako gisulti nga na-share Rick ha basta kay katong mga gipang-atiman. Siyempre magikan to sa financier. Katong naay interest ni ini nga makaginansya sa sila. Og mo siyempre nagtuntaw sa kag dako-dako nga ginansya kay nganong maka-afford man sa ka nga muatiman. Okay. So, ato ning kibali, pwede ba ito madirekta nga ito sa itong sukin ng paminaw? Usay direkta ni mong tanaw kang Iñaki o kang Alvin? Ingon ini, Rick. Nakita ko naman yun ang kiniduha. O ingon talang nga, wala ko'y nakita nga mga panglantaw nga para yun sa malay-balay. Kay kung ikaw amahan o ikaw baka ang inahan man ito nga itawag sa very awkward for a vice mayor pero katawagon man nato ng inahan amahan o inahan man sila kay tandem no nga ang imo manggid unta nga ikaw man ang gi matod pa kapilatan na ni madungog sangunan sa rinda sa pangagamahanan ning atong dakbayan so ikaw ang magtimon ikaw ang mulantaw kung asa ba nako dad-a kining maong nga dakbayan nga maayo ang ilang kaugmaon ha nga makita nako nga ang mga tao safety wala sa kahadlok wala lumos sa krimen nga dunay kalambuan nga moabot nga naay mga dinhi nga mga interesado nga mga investor nga ang atong potential sa atong dakbayan susama sa turismo nga atong mabutangan nga atmosphere nga siya conducive ni anak nga development kay kung tanaw na to ang malay-balay we are blessed nga niya kita diha ng linya yatagan kita sa Ginoo sa usa ka manindot ka lugar nga mahimo na to mapanapian makadugang sa atong pulunduhan aron sa pinaagi lang sa pag-imbitar sa mga tao nga mga ni sila dinhi ilang gaston ilang kwarta dinhi sila malipayon o kita milambo. Wala kini na ako nakita nga mga panglantaw ni ining duha, bisag niya ng duha. Amigo ko ni sila.
kami dugay namin nagkuig sa politiko, kapila namin magkumpari. Kumpari ko ni sila tanan, apil si Parilito, kumpari ko sad. Pero ang atong ilantaw, ang ato mangdakbayan. Wala naman tayo gatanahon, pare. Labi na, ikaw, Kakay, ako, Hilyor, si Litoy, Marabi, taga Malay-Balay ta, din kita gipagkatawa. Tagalan taon nga lain pa nga lugar nga atong kapaingnan. So, sa kana nga panglantaw, nangita tagtao nga doon na say panglantaw nga para sa katawhan. Dili nga panglantaw para sa kagalingon. Dili nga ang imong panglantaw, ang tanan nimo nga kalihukan dinha sa imong pagpangatungdanan, gatan-aw nimo dili nga kini mo gikinahanglan sa mga tao through a political will. Not necessarily nga it is popular, but you know, it is what is needed by the people. No mo kini gikinahanglan sa mga katawhan ug mao kining maayo nga buhaton para sa maayo nga kaugmaon sa mga katawhan, whether popular o dili. Makasabot man mga tao kung makita nilang kalambuan. Dili nga kini ang akong buhaton tungod kay mo kini ang makapopular nako. Kini ang akong buhaton tungod kay mo kining makapabilin kanako dinhi sa posisyon. Kung atong lantahon ang mga katuigan nga gigunitan nining kay nakalingkod naman sila, di pansan nato mapaningnan sila ito, kay wala pa man busagani nga daghan ang gusto musulay, kay nakita naman nila nga wala may mahitabo din ang usa mag 20 ka tuig, ang usa mag 15 ka tuig, diba? 20 ang usa mag 20 ka tuig, ang usa o mag 15 ka tuig nga niya ang mga panahon na sayang kaayo nga hikayong nagihata kanila, pero ilang gihimo para sa pag-accommodate sa mga tao, nga aron ang mga tao ganahan nila ug sila makapabilin diha niyang posisyon. Pero wala nila tan-awa nga imbes paganahan nila ang mga tao aron nga ma-attach kanila ug makuha nila ang loyalty, nga gilantaw unta nila ang kaugmuan nining mga tawhana. Apil na ang mga anak sa mga anak nining mga tawhana. Susama dili sa pag-unsa sa panglantaw sa sumalasak na dunggan ni Litoy Marabi. Okay, Sir Jem, no? Agi og pagtapos sa atong interview karon, unsa atong mensahe ngadto sa atong mga suging tigpaminaw, ilabi na sa mga botante dinhi sa dakbayan sa Malay-Balay. Kining gitawag nga bugnong lugay nun o piniliay. O kining gihatag kanato nga higayon nga kita makapili sa mga tao nga atong gitan-aw nga maoy makadala sa atong pangagamhanan nga lokal, nga atong masaligan, nga mo'y mutimon sa atong gilantaw nga kaugmaon. Nakita naman nato ang dagan sa atong dakbayan sa sulod sa pila kakatuigan. Sayod kita nga ang atong pulunduhan gadawat og 700 milyones matag tuig gikan sa atong internal revenue allotment. Ato kini Pilipinon sa pila na katuig nga nakita na dakbayan, ibutang ta lang sa una nagsugod tag 300 kapin, unya 700 na karon i-average ta lang kana tunga-tunga ni ana naadapit sa 500 kapin times 1998 to 2013 pila na nakakatuigan. Dako na, di ba? Now 1998, 2013, 15 kakatuigan nga kita nagdakbayan. Nakita ba nato kini nga mga kwarta nga naka usbaw sa atong kinabuhi? Nabati ba nato ang kalambuan sa atong personal nga kinabuhi? Nakita ba nato nga kini nga mga pulunduhan na nasabwag sa mga 46 ka kabaranggayan dinhi sa dakbayan sa Malay-Balay? Na siguro nakabati kita matag karunugon niya sa atong panginahanglanon nga nakaagto kita dito, nakalinya kita unya gi-entertain kita, gihitagan kita ginagmay nga mga hinabang. Og tungod kay nakadawat kita ni ini, di nato gakalimtan kining mga tawo nga nakahatag nato.
Ug nasayod kining naghatag kanato nga mao kini ang pamaagi nga pinakasayon nga makuha nila ang imong loyalty ug imong ihatag kanila sa panahon sa piniliay ang imong mahal nga buto. Pero ingon inin lang ba kita permi? Wala ba kita maghandom nga ang atong gobyerno makahatag kanatong maarang-arang nga kinabuhi? Nga kita dili na kinahanglan mo linya pa didto og dugay nga panahon nga usahay ra ba wala ra ba diha ang atong kapangitaon? Okay, Ini ang kinahanglan nga pamalandungan sa mga katawan. Kay karon ra ang panahon. Ang sunod ini nga otro 2016. And you know that 3 years is too long for a bad official. And I think it's too long already. We need change. sa karon na kamot ang Team Kalanguan aron pagpaabot sa plataporma ngadto sa tuong tagsa mga katawag mga botante dito sa Dakbayan sa Malaybalay. Sa ika-recomendar nimo ngadto kanila pinagi sa pagkandidato karon, pinagi sa to ang umabot nga Mayor Litoy Marabi. Nakadungog ko ganiha sa iyang interview kagahapon sa iyang interview sa radyo. Uga ningon siya nga iyang suruyon ang atong dakbayan, iyang lantawon ang kahimtang, uga sa iyang pagkiginabi dinhi sa radyo, nakita ko nga siya wala magpakabuta og bungol sa tinuod nga paghinahanglanon sa katawhan. Og imposible nga dili kini makita ni kay siya ra man sa diining tulo ka kandidato ang gipanganak dinhi og dinhi nagdako mismo. By birth lang daan nakita na niya og unsa ang Malaybalay ug unsa ang ngayon sa Malaybalay. Karon usa na siya kahingkod nga tao, maayo nga negosyante, maiman iyang pagpadagan sa iyang negosyo. Ug wala naman niya kinahanglan na ang daghan pa nga sapi para sa iyang kagalingon kung iya kining iyang abilidad, iyang himuon para sa atong dakbayan. Kadako bagyod sa kaayo nga grasya alang sa dakbayan sa Malaybalay. Ako dako kog pagsalig kay nakita ko namang gining duha, wa naman ko'y magkakita nga kabalhinan pa kung dinhi lang gihapon ta mauro gihapon nga pattern like. Di ba? Puros accommodation, wala man say mga klaro nga panglantaw para kanatong tanan. Mo kini akong buhaton para kanimo ug kanimo kay aron makuha nimo loyalty, pero wala man mingon nga mo kini atong buhaton para kanatong tanan. Di ba? Puros naay gihatag nga pasalig para sa usa ka sektor ug dinhi nga sektor kaya aron makuha lang ang mahal nga buto. Pero kini usa nagtan-aw sa kinatibukan. Uga dako ang akong pagsalig nga kini mahitabo. Total kung di man ugaling kini mahitabo, pilahay ray tulo ka tuig pulihan taday kini kung dili niya matuman. Pero mas diha na lang nako isugal niining wala pa masulay kaysa ito nasulayan na nato nga nahibaw na nato nga diha na pud takutob. Di ba? Wala man sa tay nakita nga lamdag nga kaugbaon dinhing dapitan ini mga nakalingkod na nga duha. Mura gini ako Rick. Ug ang uban pa niini ana sa katawhan. Okay, salamat kayo Sir Jim. Inabati mahigala si kanhi City Councilor Jimmy Hilor ang nailang fiscalizer sa hunan sa konseho sa Dakbayan sa Malaybalay.